usa sa mga siloy gikan pantaon sa kabukiran nahilog sa nilang kapatay. May buntag man siloy. Maayo sa Don Miguel. Unsa may ako ikalaga nimo, Don Miguel? Ana kay mainom diha mang siloy. Ula pura man ni Don Miguel. Ang mainom. Pwede ta pasogo sa og Jose Cuervo special wine. Okay Don Miguel. Maayo noon kay niya ka. Nga naman unta. Kay na ako ibalita nimo Don Miguel. Unsa man na makaayo na sa ako ha? Sure kayo Don Miguel. Sure kayo. Aw mao ba? Kundo na kay okasyon Don Miguel. Ana lang order sa lami ang litson ni Ray Abi Litson House Don Miguel. Kay ang nakanindot Don Miguel, lami ug top ang timpla. Humok og unod Don Miguel. Crispy pagyod. Crispy pagyod Don Miguel og limpyo ang pagkatrabaho sa ilang litson. Maayo noon order ko. Naa sila'y litson baboy. Naa sila'y litson bili. Naasad sila'y chicken cordon ug uban pang mga lami ang sudan. Aw pag-order dito mang siloy. Hubog naman ko Don Miguel. Ayaw pagkubog-hubog gina mong siloy. Kinsa man ang bayhana mayong siloy. Ako nang asawa Don Miguel. Ngano man di ay Don Miguel? Nasuko ka mang siloy? Tari noon ta? Imo kong gihagit Don Miguel? Tari ta? Sige, tari ta. Pilipos ta. Imong asawa ug akong asawa mang siloy atong iposta. Unya asa man ang imong asawa Don Miguel? Diara ay. Mao na imong asawa Don Miguel? Mao.